karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Tinuod to. Whatever. Dili ko mo to nga yung lahat to kasimpol, uy. Matay. Bro, amping. Duda ko nga may giplano tong babayana. You think so? Hmm. Okay. Okay. Masaya okay. Magbantay ko sa possible niyang buhatan. Idouble ang security. Ah, okay. Hindi raw ako musulti ninyo ini, pero mas maayo nga aware mo. Aron makatabang sa bug paniid sa palibot. Okay. Nayabag! Imbes mo enjoy ta kay panagsaran ng may tabo. Magbantay naman noon ta. Uy, mag-hire na lang mo ka ng muatiman anang butang nga Mateo, oy. Ayaw na lamig apil-apil ni Jo. Ang ako lang, Lola ba, nga magmabinantayon mo sa mga tao sa palibot. Di kay pabantayon tagid mo. Akuan, igmat lang ba? Okay. Okay na lang. Pero dili na sa tingali na magbinuas Jessa, uy. Mas maayo nga digin mo kumpiyansa. Importante ka ng adlaw. Di ko makatugot nga mabulilyaso ng adlaw. Oh. I will surprise them. Marni paagi nga mo balik ang pagtagad ni Mateo nako. I won't lose this opportunity. Di naman hinuon ko makatok. Samtang gikulbaan ko kay hapit ang kasal. Nabalakasad ko. Kung may dautan pag-ibuhaton si Jessa, uwa. May lang utagwa lang yun. Kaya ang una ko maapektuhan, kung doon ay dili mayong may tapo, si Lola man. Ako, okay raman ko. Pero si Lola, murag dili gid niya makaya. Wa lang untay buhaton si Jessa. Wa lang unta. Awa ragun na si Mateo. Sukad ba na ganina nga wa mahimutang ambot kinsa nang iyang gipangtawgan kay ganina raman ng busy kaayos iyang telepono. Naikog bitaw ko nila. Wag yung ko ikatampo. Iyata ng lihok. Ay di masabgit siya mo ay naglihok. Igo raman na siyang nagmandar. Oo, pero ang iyam sang utok mo ay nag-andar, Lola. Ay okay ra na Jo. Kaya wa bitaw mo gamit og gasolina ng iyang utok. Mausad. Oh, gasolina mahal. Pero pastilan ugma na gyud. Ugma na gyud. Mao na gyud ang gipaabot nga adlaw sa tanang adlaw. Oy, Jo, ayaw kulba-kulba ah. Di man kalikayan la, uy. Basta kay relax lang. Ayaw naghasula ang imong huna-huna. Okay la. Tuod, kay ugma naman ang inyong kasal. Ayaw lang una mo pagsulti ni Mateo karon ha. Likay lang una siya. Ako ra pud na siyang istoryahan karon. Sige la. Ops! Ops! Ay, Ayaw pagduol! Diha ka lang! Lola? Ako rin mo anak ni mo. Si Jo man ang akong tuyo. Basta ka diha ka na, patuop. Ha? Budalan di karon. Lola, unsa man ni? Kung wa pa mo magtipon og bay, dili gid unta mo angay nga magkita karong adlaw. Pero kay usara may inyong Pinoy-anan, di lang una mo magsulti anay. Ha?
Lola, tuo-tuo na sad ni. Too man na uwawa. Basta kay ayaw lang yun pagsupak. Oh, unya may tuyo man ko. No, pag-chat na lang mo. O di ba tawgi siya? Pero naaram na siya, oh. O, basta. Basta. Haskang. Musupak ka, Mateo. Dili, Lola. Aw. Pasensya na. Naaram man tada sa usa ka bahay, pero kinahanglan pa nga manawag ko nimo. Sige na lang, God. Pagbuot man ni Lola. Mao bitaw. Di na mo supak. Unsa di toyo nimo? Last minute instructions para sa atong kasalugma. Okay. Way problema. Kinahanglan ko na kung sa'yo matug. Pero unsa naman ang oras? Di mo ko makatug eh. Ingon sila. Para ako na makatug. Mag-ihap og kanding nga moambak sa koral. Pero nahurot na mag-ambak ang mga kanding. Uy, wag ko makatug. Nagkakusog naman hinuon ni akong kulba. Kulbaan naman hinuon kong maayo. Gusto naman sa kumatog. Mura naman gani kong nalipong kay murag ituyok na ako. Linog! Linog? Ginoo ko! Uy, kakusogin ni Linog. Si Lola! Si Lola Tinding! Oh, kinala makagawas ko din eh. Kusog man yung Linuga. Yo! Yo! Ayaw ka balakan ako! Unahas, Lola! Save na si Lola! Mateo, pagbantay, matagakan ka! Oh! Ah! Yo! Ay, pasilang ginoo ko. Ngano man eh. Nganong nahitabo man eh. Lola, ang doktor na mismo ang mipasalig. Nga luwas na sa peligro si Joe. Mao nga, ikabala ka. O sa ayaw ka balaka, mahimo bago na. Kung luwas na siya sa peligro, nganong wa pa man siya mauli sa iyang panimuot. Naulian na siya sa panimuot ganina, Lola. Nakatuog na siya balik. Wa ka mamakak. Wala na. Ay, pastilan, oy. Karon naman yun untang adlaw ang inyong kasal, pero nahitabo naman hinoon eh. Sige lang, Lola. Napamay daghang adlaw. Aw hinoon. Lola, ipahatod di ka sa probinsya, ha? Huh? Dako man ang damage din sa city. Ako nang ipacheck ang bahay. Kung noon sa'y gidakon sa damage. O wa pa ta makasiguro sa mga aftershocks. Unya, unsa man luwas ra ning ospitala kun naay mga aftershocks. Akong dadoon sa Manila si Joe, Lola. Aron masiguro nga safe siya o matambalan og sakto. Di pa tinuod kakumpiyansahan din eh. Ay, salamat. O na, sige. Ipahatod na ko sa probinsya. O dadaan na sa Manila si Joe. Pero Lola, mag-amping ka ha? Ang imo intang health. Ay, ang kabalakan ako. Mag-amping lagi ko. Ug daghan man sab ang mag-atiman ako. Ayaw bahina ng imong huna-huna. Focus lang kang Joe. Ayaw lang ako nagbalik, bro. O banin ako din eh. Pag remote work na lang. Saan ka? Murag, lawa na pa ng Mateo nga isog og kalmado. Lagi. Di man unta ko yung nini, bro. Pero sa nahitabo ni Joe karon, murag nahuyang man ko. Naon sa mata nga, niya na siya sa pinaka-prestigious nga hospital sa Manila. Nandito na tayo sa Manila eh. Ha? Kung ang pinaka-maayong medical team ang imo gipaatiman niya. Unya nagitingali ko makampante kon ma-discharge na siya, bro. Nga totally okay na. Hinoon? Hindi kita mabiblame eh. Ang laki-laki ng damage sa iyang right arm. Mao na akong gikadlukan pag-ayo. What if need ni og amputation? Oh, Nahadlokid ko, bro. if ever mahitabo na si Bako lang, di ka makadawat. Dili na nimo ipadayon ang kasal. No. Kaya ra na akong dawaton, bro. Pero siya, makadawat ka siya. Kun
imo lang ipa-feel niya nga wa ka mausab. Nga mi-care ka gid niya. Magkadawat na siya, bro. Pero pag-ampo lang gid ta nga no need na og amputation. Should I celebrate? Murag ni side man ako ang panahon. Wa may ngayon ang kasal nila ni Mateo ug Jo tungod sa kusog nga linog. Ug tuwa karon sa hospital sa Manila si Jo for treatment. And a possible amputation of her arm. Oh my goodness. For a long time, I thought I was so unlucky. Pero sa mga nahitabo karon, I'm so lucky man di ay after all. Naka-establish na ko maayong record sa company. Ako ding ipadayon. And I will let Mateo believe nga mas interested ako sa company affairs kaysa personal matters. Until such time nga siya na mismo ang makanotice nako. What a brilliant idea! Congratulations, Sal! Jo? Jo! Oh, thanks God. Nahimatngon ka na good. Thanks God. Si Lola. Pinangga gid mo sa Lola sa. Mapangani mong pagmata. Si Lola na dayon ang imong gihuna. Karon pa ko makamata. Sige na magkagmata-mata. Pero matugra ni kagbalik. Karon pa gyud nga ni mata ka gyud. Kumusta si Lola? Okay na gyud kay si Lola. Tuwa sila karon sa bahay sa probinsya. Di pa stable ang city tungod sa mga aftershocks. Ay, kabala ka. Safe rata din eh. Ni atas Manila. Manila. Yes. Gidati ka din eh. Nganong dili man malihok ang akong tuong bukton. Jo. Unsay nahitabo sa akong bukton? Naunsa akong bukton? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!